Children of God, mga anak sa Diyos. Adunay usa ka popular nga istorya bahin sa mga pulong ni Jesus nga ang camel mas dali pa makasulod sa eye of a needle, mata sa dagom, kaysa sa dato nga makasulod sa gingharian sa Diyos. Dugay nang gisulti nga sa Jerusalem kuno, adunay urban legend mahitungod sa gamay nga pultahan nga gitawag og Needle's Eye nga ginaabrihan inig kagabi panahon nga ang dakong gate sa syudad sirad-an na. Ug niining gamay nga pultahan nga gitawag og Needle's Eye, ang usa ka camel kinahanglan tangtangon ang mga karga o ipaubos aron makalusot. Nindot paminawon ang maong explanation kay mura kini og nag-ingon nga lisod apan posible gihapon alang sa dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Apan ang contemporary biblical historians ug mga scholars mas maampingon sa pagpaminaw o paglatag nini nga istorya. Usa sa mga studies sa New Testament nag-ingon nga walay ancient evidence nga adunay maong ganghaan sa Jerusalem panahon ni Jesus. O kadaghanan sa mga biblical scholars karon nag-isip na nga sayop ang gate theory. Busa mas gituuhan na karon nga ang gisulti ni Jesus usa ka tinuyo nga exaggeration aron ipakita ang pagka-imposible pinaagi lamang sa tawhanong kusog. Ang ebanghelyo karong adlaw nagpadayon sa istorya sa batanong dato nga mibiya nga masulubon tungod kay daghan sidyang kabtangan. Human niini gipatinaw ni Jesus sa iyang mga tinunan nga ang bahandi mahimong dakong babag kun ang tao magsalig niini imbis nga sa Dios. Dili pasabot nga dautan ang pagbaton og property, negosyo, savings o financial security. Ang problema magsugod kung ang atong mga kabtangan mahimong atong seguridad, atong pagkatao, ug atong katapusang paglaom. Unsay makuto nato karong adlaw? Unang punto, ang bahandi mahimong instrumento alang sa kaayuhan. Apan kung atong himuong agalon, mahimong usab nga atong kalaglagan. Wala giingon ni Jesus nga ang tanang dato, dautan, ug ang tanang pobre automatic nga mga balaan. Ang Biblia mismo adunay daghang tawo nga adunahan apan matinud-anon sa Dios. Ang problema mao ang relasyon nato sa atong mga kabtangan. Kung kita ang nagbuot sa atong kwarta, mahimo kini nga instrumento sa kaayuhan. Apan kung ang kwarta na ang nagbuot sa atong mga desisyon, mahimo kini nga atong agalon. Mao nga si Jesus nagpahinumdom, it is easier for a camel to pass through the eye of a needle than for one who is rich to enter the kingdom of God. Matthew 19:24. Sa binisaya nga hubad, mas sayon pa nga makalusot ang usa ka kamelyo sa mata sa dagom kaysa sa usa ka adunahan nga makasulod sa gingharian sa Dios. Bugat ni nga mga pulong. Ang tao dili makasulod sa gingharian pinaagi sa iyang kaugalingong resources, status o power. Makita nato kini sa ordinaryong kinabuhi. Ang tao nga adunay kwarta mahimong makapalit og balay apan dili makapalit og tinuod nga panaghiusa sa pamilya. Mahimo tang makapalit og tambal apan dili ta makapalit og dugang nga panahon sa atong kinabuhi. Mahimo tang makapalit og followers apan dili kita makapalit og true friends. Mahimo tang makapalit og mga luxurious things apan dili mapalit ang kalinaw sa konsensya. Mao nga angay natong pangutanon ang atong kaugalingon kung mawala ang akong kwarta kinsa pa man ko. Kung mawala ang akong posisyon, unsa pa man ang akong bili. Kung mawala ang akong property, makasalig pa ba gihapon ako sa Dios.
Ang bahandi maayo kung kini anaa sa atong mga kamot, apan delikado kung ang atong kasing-kasing anaa na sa kamot sa bahandi. Ang bahandi mahimong instrumento alang sa kaayuhan, apan kung atong himuong agalon, mahimong usab nga atong kalaglagan. Ikaduhang punto, ang kaluwasan dili nato mapalit. Kung bisan ang dato nga sa ilang kultura sa mga Hudiyo kasagarang makita nga usa ka timaan sa panalangin dili makasalig sa iyang bahandi alang sa kaluwasan, kinsa man ang makasalig sa iyang kaugalingon. Og dinhing mutungah ang dakong tubag sa ebanghelyo, dili ang tao ang makaluwas sa iyang kaugalingon. Alang sa mga tao imposible kini, apan alang sa Dios ang tanang butang posible, tanang butang mahimo. Dili kini invitation nga magpuyo nga wala nalay buhaton tungod kay bahala na ang Dios. Hinuon kini pahinumdom nga ang grasya sa Dios mo ang pundasyon sa atong kaluwasan. Ang atong paningkamot importante, apan dili kini mahimong kapuli sa grasya. Mao nga kinahanglan nato bantayan ang usa ka subtle nga matang sa spiritual pride. Mahimo kitang musulti, maayo man ko nga tao, nigsimba ko, naghatag ko og donation, nagaampo ko pirmi, wala ko nangawat, wala ko makapatay. Apan bisan ang atong mga maayong binuhatan, dili mahimong rason aron ipanghambog nato sa Dios nga angay na ta maluwas. Ang atong pagkabalaan mismo usa ka tubag sa grasya. Ang kaluwasan dili nato mapalit. Story time. Nay nangutanan nako, Father, dato ba si Martin Luther o pobre? Si Martin Luther dili tukma nga matawag nga dato sa ordinaryong kahulugan ining mga pulunga. Kay natawo siya sa usa ka pamilya nga nakasinati og pag-uswag sa kahintang sa ekonomiya nila tungod sa negosyo sa iyang amahan nga nagtrabaho sa mining o nahimong prosperous. It is safe to say nga ang pamilya ni Martin Luther middle class. Si Luther nakadawat og maayong edukasyon og nahimong Augustinian friar, nahimong pari, professor og sa ulahi usa ka prominente nga theological figure. Wala siya magkinabuhi isip usa ka ganing adunay daghang yuta o personal fortune. Nakadawat siya og income isip university professor o adunay household sa Wittenberg uban sa iyang asawa nga si Katharina von Bora. Apan ang iyang lifestyle dili angay itandi sa mga kanamaingon nato nga modern billionaire o mga aristocrat. Busa kon mangutana ta dato ba si Martin Luther? Mas tukma nga tubag nga dili siya usa ka tawo nga hilabihan kaadunahan, apan dili usab siya gikan sa pinakakabos nga kahintang sa iyang panahon. Safe to say, middle class. Ang mas importante sa iyang istorya dili kung pila ang iyang kwarta, pila ang iyang kabtangan, kundi kung unsaon nato pagsabot nga ang bahandi, ang impluwensya o bisan religious reputation mahimong peligroso kon mahimong sentro sa atong pagsalig. Ang ebanghelyo karong adlaw mas lawom pa kaysa pangutana kung dato ba o pobre ta. Gipangutana niini ang matag usa kanato unsa man gyud ang akong gisaligan alang sa akong kinabuhi ug kaluwasan. Children of God, mga anak sa Dios, dili ta angay mahadlok sa bahandi. Apan dili sad nato kining bahandi simbahon. Gamito nato atong kwarta, atong mga katigayunan, isip instrumento sa kaayuhan. Gamito nato ang atong mga kabtangan aron mahimong tubag sa pag-ampo alang sa ubang mga tao. Dili sad nato angay nga tugutan nga ang atong trabaho mahimong mas importante pa kaysa sa atong pamilya o relasyon sa Dios. Dili nato sukdo ang atong bili pinaagi sa atong bank accounts.
Ayaw huna-hunaa nga ang imong kaluwasan madawat pinaagi lamang sa imong kaugalingong maayong buhat. Salig sa grasya sa Dios samtang matinud-anon kang maningkamot sa pagbuhat og maayo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.